What's up mga itsuraan, mga choy og chay? This is Itsuraan Kulisan. Welcome back to my channel, and today we're going to buy something good with my friends here. Say hi. Itsuraan Bulinaw. With my friends there waiting for... Kita tanggat? Tiyo, waiting. Lagi galat na mas Tiyo, waiting for Tiyo. Call Tiyo. Call Tiyo. So, banimin ninyo guys, maglaag mi karon sa Don Quixote. Mamalit mi para sa birthday nako. Tara, let's go. Guys, grabing initan na diri sa Japan guys ay. Mao nang mo decide na ko nga muli na gyud kog Pinas. Samot Init kay diri. Samot init gyud jacket pagid ko. Guon gamay. Apay pagkabugo gamay. Mama! Kay init sa ima at sedis kirido mo. Nando ka na. Nando ka na. Tabon, medyo nanado ka na. Guys, sa mga wakasabot, ana siya nga, gwapo daw siya. Siya daw pinakagwapo na mo. Pato'y translation na to. Namang kay siya. Kay siya na mo dara. Mga gwapo sa likod po. Layo pa may baklayon guys. Ato may donkey. So, layo pa. Dito tagi part. Oh, dari ta kay Landong. Kadamgo ko, ganito ko siyang balay. Guys, Tawag na yung mga nagdamgo na yun. Mama Randy. Kata ko ice tea. Pabang kong Randy sa Japan ya. Pauna lang ko dire siya, padulong na. layo. Oo, ayun ko na makaki mo. Kauli na gusto niyo. Let's do guys. Diri man ta nangaon na to ano, last time yo. Nagkatagyo. Ngale man dia. Oh, dira. Diri ta. Nano? Just another manic Monday. Sa pangalan mo, sir? Dog lang isa. Oronjo, kaluguran. Parang yari nang ito eh, di ba masulod? Masulod ikaw, init lang. Singutag, ulok, mata. Nasaan yung mga bugoy oh. Saan magpalit part? Tatlog. Mga? Starbucks. Dole, saan na? Ito naman at parera man yung guys. Huh? Sa'yo pala man na. Low. Mayo. Ga-compute pa. Dito ka palit. So guys, marami buang re. Buang din dito eh. Yan eh. Ayo pakita sa kamera yo kay ikaw may pinakagwapo na. Sila na ko na panay. Ay, gamay lang. Abri sa. Gamay ra kayo. Ako rang isagol mo ko. Diet ba karon? Ano sila nagkaon no, video pa. Puta. Allergy gabi eh oh. Pag imahan ng kuriton mag daot yung skin. Char. Oh, santuri. Laban na no.
Yan, labay. Oh, Luis Tin. Buang kaan. Jabong, jabong, jabong. Oh, maraming oh. Pagpadako dito. Titan. Gapo na ano? Lord of Soul. Look, Bruno Mars. Yo! Ang ngayon kaya ka din. Ha? Michael Jackson mo na. Ano yun? Michael Jackson. Tugs. Tugs. Ay, mumunok ko ba rin? Tara nga. Mumunok ko. Sing ding ding ding. Homer lakaw, Homer. Ding ding. Manok. Ada. So yun no, nabuang na siya no. Tanag. Nandito na si Bong Review. Pagbuang guys no, mala siya ikan. Ha? Pangsing lang. Ulit to ah. Buto ka ni itlog. Pila ka nino? Tanaw kita na dako kay presyo. Ina maoy. Asa ta karon niya? Nato sa Doon kay Don Kolokoy Ski. Part, dali sa. Forma sagod niya, ibalik lang ko dayon. Ito, mapalo din ang Diyos. Boy na. Di ako pakbo. Sa ito pagkanta ito? Lubang meron. Bang meron. Isa idol ni mo, kaila ka sa mga heroes. Avengers, kaila ka. Iron Man. Ha? Iron Man. Talaga, gapo ka tanawan si Marit. Barakag siya ibadal. 4,000. Palitan ko ni. Pero mag-poop. Gaya pa ni nanay. Gaya, di ta ka tanawan. Uli na sa nanay dara. Hawa na danay. Yung na sa nanay. Hawa na danay. Kay kami na pod. Sige, man lang ka-direct sukod-sukod. Pwede ka kapili dara. Kami na pod na sa amin. Nanay ba? Di ba mapapuli sa amin guys. So, paabot sa mga kadiyot. Lain kayo to? Di na? Bukad lang. Ang naong man, lain kayo. Makala, okay ra. Palitan, doon ako. Oh, butot dahil. Sino butot? Mani, so far guys, ang ako ang gipalit. Poy, magoy taray. Uli ta. Iba ng ulo. Dabad ni ulok. Media sa kong future girlfriend. Ay, sing gapo kayo sing ha? May power mo na din. Hoy, magdali mo dira, uy. Okay, muli na ko. Yo, what's up guys? And we're back again. Sorry kayo kay nalobat. So, we will wrap this vlog. That's it for today guys. And I hope you enjoyed this video. And don't forget to smash that like button. And don't forget to subscribe. Hitsarango sa YouTube channel. With that being said, this is Hitsarango sa signing off. Peace! Check this.